Ano man? Ah, lagi dayon ni gusto boy. Sino kasunod nimo? Nawa, nawa ba? So, tagko kay na sana eh. Tagko kay na di kwarta bi. Ah, di kaya sa mo nimo eh. Ayaw, ganyan na, halata kayo. Sakpan ang taon na rin si gagkuan Ano ano na. Natural ang pagkahatag mo. Ikaw ba na? Hinaan mo, galaw eh. Ay, lagi niya na ali kaya sa. Halata kayo ka. Mat, ka na bang? Natural lang ba? Kung ka marutag wala kay buhat ba? Di kay mag... Ano ka, makuha mo na na. Hinaan mo, galawan ni mo ra, mag di pro eh. Bitribi asang kuan. Kurto. Ayaw lagi kita tago lagi piskota. Kaya sa Ano makakuha. Kana normal na ba? Ano na ba? Ano ba normal ba? Ano ba natural ba na unsa maratol mga kaunat na wag paningot ako. Sorry sa bada. Oh? Wa ba ding, wa ba ding? Ikaw ba? Maritis mo gyud sa mo eh. Wala na aro, wala na istorya na ni. Wa kay labot dire. Gabag ko na siya. Nawa. Kapita masakpan. Dugay, dugay mo sa gay ka. Kumuto nga baba mo bangag ron. Kuan ba tanong? Relax ang bi. Kwarta bi. Ayaw lagi niya na ah, lagi magana ana manung ka noon. Halata kay gano. Wala na ko tagtaon. Natural nga hatag ba kana bang ana na ba? Oh, trabad ang kwarta ana ba? Di kay Buram pag dili sweeto. Tago nun. Sweeto nam takani. Kaya sa naman yung mga galawon halata ra kay bad. Balik balik bi. Nay kwarta der bad. Madro. Ayaw lagi ba upo sige piste man sig balik balik na ani. Yan na ba idunulog tarong sa kuha. Wala sa mga Ang hinaan mong di ko ikatag ni mo Uy, dong. Saan man yung gisabot-sabot? Pulis ni pulis. Tanawa. Saan yung gisabot niya diya? Nadakpa na ta. Bakit pusa sa tani sinda na ba tani hinaya mo niya magliho ko. Unsa man sabotan niya? Ano na si ganinar mo? Ah, sila hinay kay mo hatag og Unsa may hatag? Kwarta kay Unsa man? butag ko. Di alam man sir, ako ihatag siya. Kailangan man ipa kita jud. Ganyan ka nga natural lang. Kita mo tong So, kita mo tong ninagid namin ninagid dire wala. Daghang king tao. Oh no. Asa man ron? Ay. Kamo bisag unsa na yung gisabutan? Unsa man yung gisabutan niya? Wala na sir. Kuan ro. Nawag ina di ka dakpa ng tani noon. Ang katong agi na rito. Kuha ano Dito. dayon. Bantay bitag wala. Nalagi dito lagi. Dito sir. Nag-ingna di ka. Buko. No, madakpa na inyong tahanan na niya noon. Balintag ko. Sa akong gusto magunong ta, nga natural bird mo. Balintag ko ba? Kaya na dyan tang tagtaw diri. Sakpan po. Saan lagi karaton lagi? Okay, mapiso buko man ka. Mapriso boy. Hinanti ka nga dagko kay hinaya pa ni Mugliyo ko di na ako ni hatag sa boy. Kay ka kakuha. Hina kay ka bird eh. Bakit galaw bird klaro king. Mao gani. Dagko kay standard mo. Brad, dugay na kay ko ni nga trabaho bird. Dugay lagi pero Sa naman kailangan tao, to safety kaayo. Ano ko nangita si man? Ani may kwan sir, atay. May Nawa. sana ko sir. Pasingan lang nimo na ang mga gwapo na. Tawa na dautan gibuhat ay ikaw kay wa pag krimen. Dautan kay sila sir, oh, nagkanaan sila lagi panghatag oh. Hatag ka na dolar ko ta. Nawa. Tanawa. Nadakpan. Halata man kayo. Di makamaos mga galawan. Kay di man to siya safety Dakpan para sa na sila kuha. sir, oh, ya. Takpan sige. Sir, mga Tanawa na dakpan. nagnaong sir, oh. Hina pa kayo. Hina rin diskarte, di ba? Hina, di ka? Kapit tabdak tungod sa imo. Ah, watay daog, eh, watay daog. Watay daog, eh. Mga daog boy nga. Nga madamay tani mo. Hugaw kay kaglihok. Hugaw ba? Wala ka may daog, may daog. Ayo sige ako. Marijuana smoke. Oh, you wanna choke? Gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace.